Hello mga ka-listeners, maayong palis no. Ang oras oras 12 alas 12:33 no? Maayong udto karon mga ka-listeners, ako diri ga ari lang ko mag-intro vlog mga ka-listeners no. Samtang naghulat ko sa ako ang gi-order sa Shopee kanang headset ba kay para sa pag-edit bitaw mga ka-listeners nga maklaro ginako ang mga sounds ba para dali ra bitaw bantayan ang copyright kay ug katong earbuds gagmay man siya nya dili kay siya maklaro ba hinay ang hinay ang audio no? Muna nga lugos ko makaklaro sa mga background music nya nig-upload copyright kanunay dugay matanggal muna nga ni order ko ng headset kay sa tawagan na headphone mao na no ingana mga ka-listeners para dungog jud kayo ba kanang nay klaro jud kayo ang kuan wala pa shout out si Lucky si Lucky to iro ninong nito si Lucky Dog say kagot ni mo Lucky shout out ka Lucky daw maabot rin mga ka-listeners ang headset no nya si Lucky gasaba-saba man imbes mag-vlog ko klaro ni si Lucky da nagpaabot ko sa riders no taod naman para mag-abot nag 10 minutes akong paabot ani kaya tawag mga ka-listeners pa abi kog nanan diri dapita o pa man dai ali lang ko wat sa kuan ilanong nito ali dapit sa gawas ilanong nito mag-upload taron sa kuan sa managlahing dalan part 3 ta mga ka-listeners no kadlawon pa tani ma-upload pero nakakuan si tawagan ning copyright copyright good muna outro og edit lisod lagi basta di na to maklaro kayo ang kuan music ba kay kining earbuds hinay magud siya lugos kay namli man nay mga background bitaw nga murag gihinayan ra ang volume mo na nga makalipat ba inig kuan inig upload na copyright man to na copyright may nga na pugos yung order ano yung kuan mas dako gid ba ining kuan gid ba murag pang DJ style ba para dungog gid kayo ang mga music no? Mga music background nya maabot na ron mo na nga excited ko nga kuan mag-edit sa bag-o nga headset no nya dita maglangan mga ka-listeners kay excited na no daghan nag-comment no nya wala sa tay basag comment mga ka-listeners no karon kay kuan naman ko diri no litso sa lang taron sunod na lang ta magbasa comment tingbo na nato na sa sunod drama mga ka-listeners no ang pagbasa sa comment basin sa drama nga si Agaton siguro nato basahon na lang tingob ang inyohang mga comment no pa shout out unya nakadungog ko sa kung ako'y basultihon gahapon ba to naging adlaw no kung naging adlaw dito gisgutan ni Goliath dining drama nga kuano Ginhawa Delpino ang pagbalik ni Ginhawa Delpino ikatulong yugto no ikatulong yugto ang pagbalik ni Ginhawa Delpin mga ka-listeners no mauna kong giatngan ba nga makuan pohon drama no ang writers gyapon si Francis Espares action guni nga drama nga ka-listeners no kining Ginhawa Delpin no sa gikan sa part 1 nindot makaito sa part gisumpayan pag yung part 2 ikaduhang yugto perti ninduta gyud action kayo na himuan ko na sa ikatulong yugto mga ka-listeners no ingon si Goliath muna itong atang-atangan mga ka-listeners no ang Ginhawa Delpin no ikatulong yugto no ang pagbalik ni Ginhawa Delpin nya
bahala gyud pong mawahay ta na kay balo jud ko mag-una gyud ni si kuan si radio drama Bisaya mag-una man gyud na kanunay. Bahala mag-una siya basta kay balo ko daan nga kung kuan na sa radyo no i-air na ng Ginhawa Delpin upload gyud ko ana. Bahala magkapareha ay mi. Kay ganahan kay ko nang dramahan mga ka-listeners ba. Kanang Ginhawa Delpin. Kay action kay na, no? View kay na paminawon. Puhon-puhon man kuno ini kuan human sa election man siguro na murag ikuan na no ni Francis Paris no. Nindot unta no madayon na kay nindot kay murag ma-excited jud ta maminaw na ba kay balo naman ta sa istorya sa Ginhawa Delpin no nga kuan gyud kay pa. Action yun nga drama. Mo na kung giatkan mga ka-listeners yun. Ako lang ay paibalo niyo daan kay kanang basta mo-upload yung ana basta ma-air na puhon. Balag mawahay ta basta kay upload yung ana. Mo to mga ka-listeners dapat paminawan nyo ang part 3 sa Managlahing Dalan. The road is long. O karon sa tusugilanon, Managlahing Dalan. Pasensya na, huwag yung kukwarta. Estudyante pa taon ko. Yup! Ako na nag-oras lang. Sige, bukay na siyang Bruno. Kaya ito ng regalo ang uwana. Bukay na yun! Bukay! Kung sabay kipaabot mo. Buk! Ano ba? Kisakan! Oh, shit! Kinsa ka na may abot. Huwag na mospos ni Bruno ug dako. Si Sido! Sido! Kalitan mi, boss. Kalitag tunga ka ng tawanan, dumuspos. Kinsa ka ng animal! Agay. Magbayad ang ibuhat mo. Magbayad ka! Agay! Gusto na! Ikaw na! Ipantamot ko sa lima. Kung di mo mapahawa din yung dapita, di na mo makabalik na buhay sa inyong hikalan. Usa! Bida! Maunay nahitabo ninyo ba eh? Bida, gino eh! Waman mo manawag na ako! Gitawag ka na ko ninyo! Bida! Asa sama! Asa sila! Asa sila! Ayaw na lang. Adili, lain ko. Ayaw na lang. Wala sila diha. Hayman! Sana kasibat na! Bida! Bida, gino eh! Diha pa lang ko eh! Piti, may itong mga tawhana ba? Nga nung waman mo manawag na ako ba eh? Bida, gino eh! Si Baydino, asa mo to? Ito na eh. Milakaw nagbalik. Asam dito siya? O trabaho na tingali to. Buanga. Wa ko kabantay da. Milakaw na siya? Ahaka, oy. Yan sa man. Nakaila ka dong mga tawhan na dong. Nakaila ka kinsa to sila. Wa noy. Ambot kung sa ilang motibo nga nung bidool sila nako. Wa day ka nila tulisa. Wa. Hold up. Wa sad. Wa sad. Pika. Libog wa nida. Wa sad sila magsulti nimo kung unsay giilang toyo nimo. Wa lagi. Ahak ni mga tawhan na da. Libog-libogon man gyud ta. Kilang. Tigilang. Sa sunod, kung magkita mo itong mga tawhan na, na rin ko, ha? Na rin ko. Pagkakidor. Animal! Litse! Dago! Bruno! Boss! Gano, boss! Gano? Natimanan yung panagway itong tawa na? Ha? Katawag estudyante, boss. Dili! Kato na mos po sinyo! Gano nga de, boss? Boris Bakta! Dili ko makatuog. Kundi tabag ka, boss. Dako! Bruno! Boss, mubaos na, boss. Usama na eh! Wa pa mahitabo. Gawa ko'y buhaton sa mga tawag doon din akong atraso na ako. Dako! Bruno! Busa!
Makatuog lang ko kung makita kong patay na maong tao. Pero ang problema, boss, kay wa ko katibaan sa naong ato. Nagkao, magod. Pero dili maklaro ang Kana! naong. Boss, Kana mo yung trabahoon, Dako. Bruno, gusto kong mailhan kito maong tao. Busa, pangitaan niyo kanatuhan ug ilhakon kinsa siya. Kay ako na mo baos niya. Nakasabot mo? oo, boss. Daddy, Oh, Sheila, anak. kumusta na ka, Dad? Oh, okay na ko. Dad, matod sa doktor. Basin ugma. Pwede ka na makagawas din sa ospital. Oh, Pero, muhang yun lang ko ni mo, Dad, P. oh. Ayaw na pagsigig inom. Ingon man na ayaw na pagsigig ato sa kasino. Sheila, anak. Patuusan ako palag sa Daddy. Haba, Dad? Yaya, mas maayo tingali nga muuna na lang kag pauli sa bahay. Aron malimpyuhan ni mo daan ang kwarto ni Daddy. Unya, kisabay ka uban ni mo din, Hiday. Aw, mabalik lang ko nga ni, aron pagkuha di diyo. Ayaw na. Makahimo naman si Daddy. Sige, sige. Nya, ito na ko, Day. Sige, Yaya. Panawag lang ha kung unsa may problema dito sa bahay. Okay, okay, Day. Dako, asa si Bruno? Tuwa pa sila, boss. Nagpaalim si mabunog. Grabe kita yung nahiguman, ha? Kusog tugko mo tawa na busing. Nalit mong ko. Kausar ko ligo si kumo. Pero ang nakapakuyap yun na mo. Katong danya puspos. Sige lang. Karong gabi, bisitahon tas ilang lugar. Pero nakatutuhan na busing. Katong namuspos na mo. Ayaw mo kabalaka. Mubaos ta. Pero dili puspos ang tundadon ko, dili. Kanang mubuto. Gigiraan akong sugod karon dako. Murag balingaw na ko. Nga naanatay klarong kontra. Pag-abli mo dag, usa ka putos. Para karong gabi sipa na ta. Ugwa na tayo tik-tik pang burak-rak sa lugar. Gubtunta ang maong lugar. Boss, niya lagi kita parking doon sa bayan itong babae nga imong nakurso na dahan. Bisita na, boss. Dili dako. Nagpawala ko sa kong kahinam. Nga ikay mamat ko ka ng babayana. Ako pareho, boss. Kidnap po na ito na bayana. Kung makidnap na to, wala. Tagbaw na ka na. Unsa to dako? Usbar tong imong gisulti. Kung makidnap na ito na bayana, boss, matagbaw na ka na. Ayaw kong tuloy sa agay kong pagabuhaton, ha? Suggestion naman to. Wa ko mga ayos imong suggestion, Ritze! Sorry. Sorry, boss. Ayaw ko ninyo sa yun, ha? Kay mamusin na ako dito. Sa dito pa ko sa States, dako, sultihan ka? Unom na'y akong gitumba. Tungod ka ng hilabot sa ako mga desisyon. Sorry. Maong paghuwat mo, kung unsay ko imando ninyo, ha? Nakasabot mo? Nakasabot mo! Ha, lagi! Dara akong plate dong, oh. Oh, salamat, mama. Ay, gimam ko. You keep the change. Thank you, okay? ma'am. Ay, ma'am, nasad. You're welcome. Ay, guwapo sad ning inatay da. Naog na, ma'am. Aw, aw. Oo, di ay no. Sorry. Careful. Dili ka mangayo sa kong number dong. Wako cellphone. Lakaw na ka ay. Ay, way ayo driver ah.
Oy, time pa. Hala, nganong abli man ang gate. Kisa may nakasod. Nalimtan ka ni pagsira. Pero, imposible. Ako may nagsira ani. Nya, wa man say may uli na mo gikan sa ospital. Susihon ako sa sud. Wa ba ka ni lungkaba? Uy, wa may nausab sa mga butang. Hapnig man gihapon. Wa tingali milungkab. Pero nga nung abli man, kisa may lisod. Ay kuging na nga, ang lisod ni igo lang nagpabugnaw sa aircon, nyawa mangawat. Tanghaga sa nida. Sa kwarto ni Sir, tuwa dito midritso ang nakasud o gilungkab ang kwarto ni Sir Arnolfo. O di ba, ang kwarto ni Ma'am Sheila? Agoy! Akong susihon. Ginoo ko. Daan pagyog ko. Gilungkab ang kwarto ni Sir Arnolfo. Kung mauna, may tao nga nakasod. Daan palagigig ko. May mga tao nakasod. Sa ituyo ninyo, ay! Gilungkab ba din ninyo kwarto ni Sir Arnolfo? Manulis mo? Kadagan ko ninyo. Tulungan mo kabuok, ha? Hala! Tulis ni! Tulis ni! Tulis ni! Dahan bagin lagi ko. Tulis gid lagi. Pero, Tulis! tulis lagi. Pero nga nung nagtap-tap man mo sa inyong mga naong, siguro mga batibog naong na. Mga bati tingali mong mga naong. O yung mauwaw mo, mong nagtap-tap mo sa inyong mga naong. Ay, sagita to. Mura man kong nawingid. O sa maganda na inyo, tulis gid ni. Tulis na! Ay, saba dia. Saba ka dia. Pwede ko matuo. Hindi ba matuwa? Tulis lagi ni. Ay, we. Di lagi ko mutuong tulis ni. Kay, ang tulis, no, dama na logo sa naa sa suod sa bay. So, kung tulis ni, sa ato pa, iniyo day kong logosan. Uy, kadagan raban ninyo. Di pwede tagsa-tagsa lang mo. Pero og di mo madaghang iyo, nahala sige. Tabangi lang ko ninyo. Hoy, ganun naghubunan ka! Nang lugsot ang bilbil! Kadagos marikos! Yaks-yaks pa, pero nanto ang laway. Hinawayon suning mga inatay da. Ay lang na ninyo huna-huna. Don't mind it. Ang importante, dili ko ka maumupalag. Hoy, tingwan! Basyata, gini nila. Ako kang madami ni mo. Neba! Neba! Oh, come on. Kapusa niya. Nabuang na mo. Unahon ng gani ng lugos, dayon gapos. Ay, pagpahot! Pag-titigard. Okay na ka, Dad? Okay na. Asa man si Sipa? To, Ana. Ako nang gipauna, Dad. Aron sad makapanglimpyo daan dito sa imong kwarto. Mag-taxi lang ta iya. Dili, Dad, uy. Naaman na itong sakyanan. Ako rin mo drive. Dali na, Dad. Hinay lang, ha? Nga nung wa man musugat na to si Sipa. Basig na apay gibuhat sa sudad. Dali, agakon ta lang ka. Yaya? Yaya? Saan ba si Sipa? Ako sang susihon sa sudad, ha? Dinilang una ka sa sofa. Paghuwat lang sa diha. Arion ko na si Yaya sa pa. Yaya!
Abi na kong mamatay na ko niya itong hitabuha. Maayo gani kay nadali pa kong tabang. Pero, unsaon man ako pagsulbad nining problema ko ng Don Mariano. Oy, Cecilia, misyagit. Nga man ka ha? Yaya! Yaya, sepa! Kaniyot, badbarata kasi mga kapos. Oo, lagi. Unahon akong tagtang ang baat sa imong baba. Kaniyot sa... Yaya nga naman, ano sa may nahitabo? Naon sa magkasipa? Ay, aday, sir. Gisuno mga dautang tao ng imong panimay. Unsa? Ugwa ka ba nila unsa, Ayaya? Uwa, kay mga bulay ug mantog mga kanahan. Unsay mga bulayog ha, sipa? Di sila mabulayog. Ako ugod silang giingnan nga ayaw lang naghilabti ninyong mga butang. Ako na lang hilabti ninyo. Ugo niya? Ay, magagayad kayong mga user. Ilag yung gisudang imong kwarto ug ambot unsay ilang gipanguha. Sagdiin na lang, Yaya. Ang importante nga, wa sila gibuhat nga dautan diha nimo. Maubitaw ng sayang. Unsa? Hey, pagkakidart. Unsa? Mao ka na, Daddy. Pagka-simple yung sundos ng bay. Huwag yung maglisod na itong mga tao. Mao nga. Anytime, Daddy. Og, dili masukot ka na si Don Arnulfo, sayon na siya paghipos. Ang gusto ko, Billy. Nga paningkamuta na ito nga musugot siya nga ipakasal ka sa iyang anak. Ug pagkahuman, mahimong hipuso na ito kanantawana, human na ito makuha ang tanan niyang mga katigayunan. Daddy, diya ikubilib ni mo. O de, hinungdan nga, daghan kita mga yuta. Mga negosyo. Oo. Pero paningkamo tugi mo, Billy. Ayaw pagsaligan ang akong mga negosyo. Ibaw kabaya nga daghan sa kong mga babae. Liwat ginayo ko ni mo da. Mayo kinaibaw ka. Kaysa tanan akong mga anak, lakip ng naas gawas, ikaw mo'y pinakabulahan, buwanga ka. Dada, ako pinakaliwat ni mo. Naunsa. Sige na. Basta kay mo na to. Bahala na bugon sa inyong buhaton. Basta siguro alang nga di mo masapit. Di ko gusto nga mugimaw no sabang akong pangan, Billy. Daddy. Okay, boss. Ako na bahala. Ako kutako ng tao na to sa pier para makalusot ang atong kontrabando. Sige, boss. Ako na bahala na. Bye. Ato na mo si Tiko sa pier para mapindutan na makontak na mo sa pier. Saan ba to si Pak? Pak! Asa ka? May lakaw ta! Pahak! Dako, tabang, dako. Kisa ka? Mubuto ng armas ti mo nga imong gitiyo sa ni Pak. Ibutang na! Shit! Kipusin mo siya sa o! Kisa ka? Kisa ka? Si Agila. Agila! Asa na ba ni Stukloy gipapalit og ice, uy? Kausa na, Jerry? Oh, Manoy. Kinsa nagbuhat mo, anak? Sulti ko. Kinsa, Jerry? Wa Manoy. Gamay ra ni. Wa ko mangutana nimo kung dako ug gamay ba kanang imong mga bunog. Ang akong gipangutana kung kinsay nagbuhat ani nimo. Sulti ko. Wa may makaila to mga tawhana dino. 5 sila kabuok. Ilang gitabangan si Jerry. Ug maayo na lang gani kay may laing tawo nga miabot og gitabangan si Jerry. Ug nanagan ang 5 ka tawo. Unsa man dali hitabo?
Ilang binastusan si Sheila. Sa dito pa sa sud sa restaurant. Ug wa mi magtuo man nga ila day may giat nga pagawas. Wa ba mo'y nailan kung kinsa katong mga tawhana? Ang akong nadunggan nga misang pitong usa og dungkoy. Dungkoy. Hambugiro tong tawhana. Mura na ba gwapo? Gayak mo lang suwang ato. Kung di pa mo magsigig soroy, di tani may tabo ninyo. Igo raman may nangaon, manoy. Oh, Tukloy. Oh, Dugaya ni manoy, oy. dong, yarang ice. Dong, ice. Dali, noy. Huwag laing na maligyaw, guys, dong. Nanghangyo lang gani ko sa maligyaw halo-halo. Maayo kay gibaligyaan ka tukloy. Og nakadagit kag ice. Anak ka na lagi kong guys, pero kinudkod naman ng daan. Gigaling na para sa halo-halo. Saan ang galuhalo mo? Para ni butoy sa suwang hidong Jerry, bay. Kay may burot mang suwang. Nay, murag nayak mo ng suwang. Sige na lang. Kana na lang. Mulakaw na ka, bay? O, Tukloy. Maninda ko rog balot. May na para anay gamay. Believe ba ginako ni mo, bay, oy? Bago ba kang nauli is pagpanuloy ni mo mga CD o DVD? Karon balot na sad? Tukloy, kinahanglan nga mo trabaho kong mayo. Ibaw ka na. Graduating na sa Jerry's Criminology. Daghan ang mga kinahanglanon. Dako ka ni gasto basta graduating, Tukloy. Anak gina, pero diyan. Sige lang, bay. Di naman ginakalikayan. Mugraduar naman ginang imong manghod. So, hapit na ka maka-relax. Mayon ta. Sige rin ako. Ikaw na'y balat din ha. Iya pasagdi ako manghod. Ubay. Ay, kabalang ka. Ay. Haskang biliba ginako yung tawhana. Focus ka sa pagpangitag kwarta. Sa adlaw, manindag silig DVD. Kung dili, manindag tempurag fishball. Unya, ini kagabi Kung dili mag-drive o gabal-habal. Kung dili ka maka-extras motor. Maninda og balot. Bisag unsan lang yun. Basta, iyang kitaan. Makakwarta siya. Skang bilib ba ginakong baydino? Tanan akong bilib na hurot. Huwag yun nahibilin. Pagkakidot. Yaya, Oy, day, mayo kay nauli na ka. Ganiya ragyog kong nagsigig. Pangita sa daddy nimo. Aw, imong daddy, badi day ako nangita. Ay, imong daddy nangita nimo. Naunsa naman ko, adi. nga naman, Yaya. I don't know. Naka-English noon ko. Sayo, manggad. Huwag magugay ba ako nung si Tuyo? Basta kay nangita to nimo. I don't know. Asa man di siya, Yaya? In the room. Sige, Yaya. Arion sa na ko sa kwarto. Okay. You want to eat? Kay magsukad ko. Ayaw na lang. English Agi. speaking naman kay Yaya. Agi, sige. Ayaw na lang, busog pa ko, Yaya. Okay. Nangao naman, Miss Kawas. Arion ko na si Daddy. Okay. Daddy, Oh, iha. nangita ka man kuno na ako. May isulti ka, Dad? Oo. Og hinaot nga makasabot ka. Ha? Ngano? Importante ba na imong pakigsultihan ako? Importante kayo, anak. Og pangayoon ko ang imong pagsabot. Hinaot nga dili ka masuko. Ha? Oh, Sheila, anak. Pasaylo nga nakahimo ko ini. Pero wala ko'y laing nakitang sulbad sa dako na itong problema. Dad, Gisultihan ta nakabahin sa dako na itong utang kang Don Mariano. Daddy,
Napupos na ang gi-extend niyang panahon para sa akong pagbayad sa utang ko kang Don Mariano. O kung dili ko ni masulbad, ayan, Daddy, maura ni akong kamatian, anak. Dad, ayaw pagsulti anak ko. Dili ko musugot nga maunay mahitabo nimo. Mahal ta ka, Daddy. Busa buhaton ko ang tanan, basta ma-okay lang ka ana imong problema. Mangita ko, Dad, para mabayaran lang ka ng maong utang. Ug asa ka man mangita. Kinsa may mupahuwam nimo anang kantidara. Daddy. Hala, uy, naunsa man ng amahan og anak. Murag, seryoso man kay nas ilang gipanagsultihan. Hala, no. Unsa gyud kaha na, no. Lisod na ang pagbayad sa maong utang, iha. Ang atong bahay, naprinda na. Ingon man ang yuta ko sa buhol. Wala ko mahibaw kung asa ko kuhao ng ibayad sa maong utang. Wa na gyud ay laing sulbad ana, Daddy. Ana, duha ra ka sulbad ang ako nakita. Pres, buhato na to ka na, Daddy. Kung unsa man ha. Una, ikaw ra ang makasulbad, anak. May gi-offer si Don Mariano. Ug maoy nakita kong sulbad sa tanan. Unsa ka na, Daddy? Matod niya, mahimong maimpas ang tanan natong utang ngadto kaniya. Kung musugot ka nga makigpakasal sa iyang anak. Unsa? Ay, dili ko makapugos nimo, iha. Kung dili ka gyud. Ang usa nga giingon nimong laing sulbad, Daddy. Unsa kadto? Ang laing sulbad, mao ang Ang unsa, Dad? ang ako rang kamatayon. Daddy. Kita sa ako papangi ko Naigos ko mo ni Boss Billy. Pangalan mo. Anong magkabulihay ka? Bulihay ko, hindi ko maigo. Nya masuko. Silo pala noong kong ditso. Mausap. Malasan mo dong kayo Balut mo niya, Pinoy balut. Ay, nindot ay. Was gutom sa gabihion ba? Shit! Balot! Marika! Balot! Balut, musing. Palagi. Kami balot, be. Kanang numero 18. Ha? Pila ka buk, musing. Kanatanan! Iwad na din. Ang ikapak yan, ni Budong Koy. Mangaon ka mo. Bayad ka na rin, Koy. Bayad ka. Ano mo, tanam mo. Magkabayad pa kong dili. Iwad na din tanan. Hindi na. Iwad yun, iwad. Iwad. Murag maumaling kingon siya. Ay, laki. Ngayak mo nung suwan. Malabi na ko yung buak niya. Diyong ko'y ang pangan. Hoy, sabi ka. Kablangko ba ni mo? Ana, nakasuyop ka no. Kininindot ni. Kanang imong balot. Ilisan tarag. Duha ka sa siya nga siya po. Sugot Pila ko ng usa ka sa siya nga siya po. Bisag apilo pa rin mo palit ng sulanas balot. Sobra pa kay presyo ang siya po do. Kaon mo! Kaya nagbayad ko Kaya mo naglupigon ka sa kusog at tong tisoy na. Nga kauban itong guwapad to sa restaurant. Yamat sa noon. Sunod tira siya miabot ang bida. Nya, lupig mo tato. Hoy! Suga nyo ka balot, oy! Unhan ta ninyo. Ako na may bubaya din ha. Katawahan na ang gingon nila ni Jerry. Hindi na mo mga gan. Maugyo kini mga katawahan na.
Hoy! Wa na ilain na balot ni mo? Wala busing, maura na. Sige. Oh. Di ay duha ka sa siya, ha? Kung mawangan ka, ingan ako, ha? Pero ay ka. Gusto ka magkakwarta? Taga-arik kang para baligya. Unya ka sa siya, nakakaimo na. Unya, may libre ka pag-usap ka sa siya. Okay, haya, ha? Sige, okay ra, busing. Naridaghanin nyo, anak. Ha? Kami pa? Bisag kinilubay mo? Sige, asa mo na inyong mga kinilo? Sa kanan na kuya, mga kinilo na to kuya. Kinilo kuya. Kinilo. Anya na lang kinilo. Kinilo sa pinutos, ha? So good pa man. Undang na panagbalot ni mo, no? Focus ka rin, papuli kag siya mo. Madato na gini. Sige, Bi, ambil lang sulanan, Bi. Pahala na tanang sud. Ambil lang na sulanan kay ako muna uli. Sige, mubalik ko ha. Ako lang ihatod kinig kasulanan. Mubalik ako. Sige. Balik ka rin, ha? Balik ka rin, ha? Balik, ha? Kita balik. Klaro kayong manggamitay nung koy. Magamit ato. Kay santang maninda og balot, pati dahon sa nato siya og siya bo. Dili ba? Magamit na ito tawanan. Sige. Kamu. Kamu balik balot. Hoton na rin. Paabutan ninyo ang pagbalik niya, Akira. Kamu mga sagbot sa katilingban. Hotdon ka mo. Nagtuo sila nga miuli ko harong pagkato sa sulanan sa balot. Pero niyara ko sakit kita. Nag-andam sa kong irigalo ninyo mga salbahe sa mo. Tauran ko na ng silencer na akong barawas. Koy, mabalik pagkatong tindirang balot. Huwag di siyang balik, di bala siya. Nahurutan ba nato ng iyang balot? Impas kining yang balot. Ano na siya? Siyang tingin ng paingon din, oh. Awa. Uy, ay, murag di man na maudong koy. Nag-jacket o kitom. Nya, nagsulob nagkaw nga bunit. Kisa maghaning. Uy, armas! Para pa niyo! Kipamusili mo sila! Kitsa ka! Siya kita. Billy! Dad! Ano, Daddy? Tanawa kinig niya sa newspaper. Tanawa na yun, dali! Ano ba? Masa ba'y nabalita ka ni? Naibago? Ang imo kining mga tao, Billy. Si Dungkoy! Oh! Tod! Siya kining ibitay sa poste! Huwag ang mga kauban ni Dungkoy. Sila si Utik, Damian, si Pancho. Nagbuyood nga. Gipatong-patong kalawasan sa punuan sa poste. Mga patay na sila! Ug basaha kung kinsay nagbuhat niya na. Basaha, Billy. Si Aguila? Animala. Kinsa kining nagtakuban nga gina. Kinsa, Billy. Daddy. Gusto kong ikahimamat kining tawana. Pangitaan ninyo kini siya. Ug dada sa kong atubangan. Sultayin yung talenta mga tao. Nanaas kasada. Boss. Intriga ko ng taong nagpaila nga siya si Aguila. Kinsa man tawana, boss? Mauna nagpatay lang Dungkoy ug sa ibang kauban. Sagi ay. Mga ayaw ninyo kami nusik ng tawanan. Kay dili ni basta-basta. Kulmo na, boss. Patyon, tanan tawana, boss. Ayaw! Uy, kalman, boss. Pangitaan ninyo kinitawanan. O kung mailhan ninyo siya, agniha. Nagkinahanglan kong tao nga sa maniya. Ofiran ko siya dakong kantinad. Basta makabig ta siya nga mo apil sa itong pundok. Gusto ko kanang tawanan.
Nagsugot ka nga makikpakasal ko sa tao. Nga wa ganin ako ikaila kung kinsa siya. Ug unsa iyang batasan? Dad? Daddy, wa ko makagustuhan eh. Naibaw ko, iha. Pero, wa ko'y laing... sige lang. Ako nalay bahala nining problema, ha. Pero kung unsa man gani ang mahitabo, usay luwal kung daan, iha, kay wa na ko mahipaw kung unsay sunod nga mahitabo. Dadaglibo ko kunod sa oda kapag tabang. Wa ko mahibaw, Daddy. Sheila, anak. Ano ba di sila, oy? Nagakos o niya, naginilakay. Murag dunay something. Naka-English na sad ko. Bida, no? Ang ako, masyak lang niya kus kamatuoran ba? Kung usa kahigayon, ana, mahibawaan na ko kung unsa ang maong something. In-English na sad. Maka-English ko. Usa yung kahaning maong something. Day, unsa man tayo problema din yoy. Di ko pwedeng makashare. In English na sad ko. Unsa may something. Ano na po? Dako, Yaya. Dako kayo ang among problema. Big problem, Day. Unsa man ng problema, ha, Day, oy. Yaya. Oh, Day. Dili na kami ang tagiya ining baya. Aw, naayo noon, Day. Aw, unsa? Ay, karaan. Naunay. Pero, Day, why? Why? Di ba inyo manigpay? Kamang may tag-iyani. Unya karon dili na ni inyo. Sabat, lain di ba yung tag-iyani? Ha? What's the matter? Do na ba something? Yaya. Oh. Naprenda di ay ni Daddy kining bayo og yuta. Oh. Og naabta na sa due date. Og wa na ni malukat pa ni Daddy. You mean, do na gyud ay something? Nakautang og dakong katinan si Daddy. Tungod sa pagsigi ni duwa sa kasino. Ha? Oh. Naglipo ko, Yaya. Ja, bago pagyog ko. Ha? Karaan gihapon. Daan pagyog ko. Ngano, Yaya? Daan pagyog kong doon nagay something. Tida, pagkakidord. Dong, unsa naman sa gihinuktukan nimo? Dito, Chloe. Doon lang yun ang among graduation. Oo, di ay no? Pastilan. Sa di madugay, hawa na. Degree holder ka na. Doon na kay kursyo. Noy. Dong, ini-graduate nimo sa imong kursyo? Criminology? Unsa may gusto nimong sudlan? Ha, Dong? Police? Bombero? BGMP o gwardya? Sige na, mo na, ha? Unsa may gusto ni mo, Dong, ha? Kay para ba nga, makapangandam si Manoy ni mo dino ba? Mag-unsa man ka, Dong? Hay may mo to. Gusto kong magpulis, Noy Tukloy. Pulis? Hala! Kadelikado na, Dong, eh. Gusto kong magpulis, Noy. Kanang wanted karon na si Aguila. Gusto kong ako'y mudakop na niya. Unsa? Noy Tukloy. Kung mamahimon niya akong pulis, ako'y minangkamot og dakop ang tawhana. Tungod kay daghan na siya gipamatay. Pero bay, sa akong nabasahan sa mga balita ba, ang iyang gipamatay, kana man sa mga abusado kayo, parehas sa atong gahapon. Katong gibalita nga iyang gipatay, poser man to. Bisa na. Doon na tayo balaod. Busa angay lang mo sunod siya. Dili niya kumkumon siya mga kamot ang balaod.
Wa siya katungod nga mabuhat, ana. Ay, lagi. Unya, huwaton pa din mo nga polis na makadakop sa mga puser. Ya, ang uban na ba, anak? Maulo siya na baligya. Kanang giingon nilang mga ninja cops. Ambot sa mga tawhana, Nalimot na magod sila sa ilang ipanumpaan. Basta kaya ko, Noy, kontra ko kayo ka mga klase sa tao ngayon ni Ana. Gamay na lang, Noy Tukloy. Gamay na lang. Mugraduar na ko nito, Iga. Bantay lagi ng mga tawhana kung ako na'y mapulis. Daddy, unsay pakisultihan ni mo na ako. Iha. Iha, mohangyo lang unta ko nimo. Kaya morag, dili ko na kaya. Dad. Iha, anak. Nagkasulti namin si Don Mariano. Ang tao nga, din, na ko'y dakong utang kaniya. Pila ganito imong utang niya, Daddy? 10 million. Kinuo ko. Kadakuan ang katidara. Pero, ay kabala ka, anak. May pasalig siya nga, dili ko na mo problema kung masugot ko sa iyang hangyo. Dad. Gustong ipakasal niya ang iyang anak. Iha ni mo, iha. Unsa? Moanhi karon si Don Mariano aron pagsuna kun unsa na iyang gihangyo nako. Ngano ingon ani man, Dad? Pasaylo ako, anak. Kay kung dili ko ni buhaton, daghan na mapagan. Okay lang, utag ako lang. Pero daghan na maamong. Mao nga. Daddy. Kung mo balibad ka, iha, nahibaw ka na kung sa sunod nga mahitabo. Wa siya matubag sa ako mga tawag. Nagsigilig bagting iyang cellphone. Basig natog tingali karon. Unya lang tawag ako. Balikan sa pagtawag. Ano yan na sila? Sila na karon si Don Mariano, iha. Nga naman, Dad. Unsa may sada kung nahimo ni mo. Sige. Mao man kay gusto nimo. Dili magyug ka okay lang. Ako siyang sultihan nga. Dili ka musukot. Kinuo ko. Unsa may buhaton ko. Dinila mo sa sakyanan, Bruno. Ako rin musul. Okay, sir. Don Arnulfo. Ngano mura ka magway kibo? Wa ka ba malipay nga miani sa inyo? Kuan. Bueno. Di na lang kung magpaguryo-guryo pa. Diretsohon ta na lang ka sa kuntuyo. Ni ako aron pagsuna sa atong gikasabutan. Sa akong gihangyo nimo nga diin mo'y bugtong sulbad sa mong dakong utang rin ako. So, usa naman? What is the latest news? Don Mariano? Nagpaabot ko, Don Arnulfo. Sorry. Daddy? Sheila? Oy, iha! Pagkamaan mo gyud. Maugid tingalin nabuangan sa akong anak ni animo. Hatagi kong igong panahon. Ayaw mig presyura. Kay dili pambayad sa utang ang akong pagkababay. Sheila? Sorry, Dad. Iya. Wa ka na magpasabot nga ikaw mo'y pambayad. Unsa pa man daibot ipasabot, ana? Sige. Ako gusto lang gid unta na ko nga magmalinaw na si daddy mo. Kay nahibaw ko
unsa nakagubot karon sa iyang hunahuna kung unsaon niya pagbayad ang maong kantidad. O gagay pagtahod kang Don Arnulfo, wa ko siya lisod-lisura. Taas kayo ang panahon nga kung gihatag kaniya. Pila na ka extension nga kung gihatag niya. Nga din, kanunay lang siyang misaad, apan way natuman bisan usa sa iyang gisaad. Sa laktod, dugay na gyud unta siyang magtingkagol sa bilangguan. Pero tungod kay mitahod ug mirespeto ko sa imong amahan, mo'y hinungdan nga naingon siya ni Ana. Naingon niya nang gitason sa panahon gayang gisaad. Naan karon, sa akong gihimo nga pagsabot ug pagtabang kaniya, ako pamanhinoy na himong dautan. Mura takriki ani. Okay, wako'y nahimo, wako'y mahimo na. Ang ako ng legal office ang bahala sa inyong utang. Ug di na akong manginlabot pa. Don Mariano. Hatagi lang lagi kong igong panahon sa paguna-una. Please lang, muhangyo lang ko. Okay. Ikaw naman yun ang mihangyo. May problema. Sa kanunay andam kong musabot, iha. So, at this point in time, kita na nagsabot ug dili na si Don Arnulfo. Okay, medyo nalipay kong kamay, iha. So, kanusaman ko mubalik? Unsa may balita, boss? Murag doon na 10%, Bruno. 10%. Larga na. Ako cellphone, may bagting. Si Sheila. Hello, Sheila? Jerry, sorry nga ako makatubag sa imong tawag ha. Nagsultihan ay pamanggod Miss Daddy. Okay lang, Sheila. Abi na ko, nakatuog ka. Nga nung nanawag man ka. Wa lang. Gimingaw lang ko nimo. Gusto lang kong makabati sa imong tingog. Jerry, asa man karon? Ni ako sa eskwelahan. May klase pa ka? Napay usa ka subject, pero minor subject ra. Nga naman unta? Mahimo bang magkita ta karon? Ha? May problema lang ko nga gusto ko. Sige. Sige, Sheila. Magkita ta sa atong suking kananan. Din lang ko musuod sa katapusan akong subject. Maghuwat ko ni mo dito. Salamat, Jerry. Mulakaw ka, day. O, Yaya. Ako lang unay mulakaw. Ayaw biya si Daddy, ha? Sige. Pero gusto gyud kag imo kong dadon. Abilabor lagi yun ko, ha? Dinhi lang lagi ka. Ayaw biya si Daddy. Ay, bitaw. Kumidyor today. Ay, joke ba lang ba? Ay, kining asa man di ay ka, day. Magkita mi ni Jerry. Oh! Siyalan di ay kita day mong tamanjiri. Aw, nahala sige. Kamo lang ay. Bida, mukuyog ko nimo. Mahimo na sa kong scorer ninyo. Ay kabala ka day. Bantayan ako sa daddy nimo. Ako'y bahala. Salamat, Yaya. May taxi niyo nung. Si Sheila. Siya ka nagsakay sa taxi. Nagtaksi rin siya. Nagkakita na siya na ako. Ganihara ka? Dili pa kayo dugay. Ari tang sa sud. Iyon na. Ikaw naman lagi mo sa. Wala mo kuyog si Yaya Sipa? Wa dala na ko siya dada, Jerry. Kay, importante ni akong tuyo ni mo. Tuod. Naghila ka nga nanawag na ko.
Dako kitingalin ang problema. Dali, arita suod sa restaurant magsulti. Dali nga rin, Sheila. Unsa man gid ay problema, ha? Jerry, may lalaki nga buot makigminyo na ako. Unsa? Tulo na kabuan ang gipahigayong surveillance ani niya. Ug may mga nakuha na tang ebidensya batok niya. Pero sa dihang nakahiring siya, wala siya magpakita. At large siya. So, paniuhaa nga madakpan ni mo kinitawana. Arrest this man at all cost. Yes, sir. Istudyuhin nagbayo, Jerry. Yes, sir. Permission to leave, sir. Carry on. Jerry. Sir. Usa ka sa akong gisaligan. Gusto kong banggaon nimo ang mga scalawags. Limpyuhan ta ang hanay sa kapulisan. Na ako kanunay sa mong likod, Jerry. Salamat, sir. Mauning tawhana ang misibat. Kinang sa picture. Dong! Uy! Kinsam lang nas picture. Imo ng idol? Maunay akong misyon, Noy Tukloy. Usanay ka, drug lord. Ha? Uy! Kadelikado di ang dong. Delikado, Ginoy. Kaya maunay usa sa mga sagbots katilingban. Oh. Maunay mga salot din sa tudapit. Pilar ka mga batanon ang giguba nilang kaugmaon. Pero, dong, ang akong gikabalakan ba? Mao ikaw! Lisod kang makigbangga kang drug lord, dong! Wa ko mahadlok nila, Noy Tukloy. Oh. Karon na hinoon, nga usan ko kapulis, sila ang anging mahadlok nako. Ha? Asam ko ni mo dalon, Tukloy. Ay, basta. Sunod lang ko ba? Anha tadas at banguna na nakalaba. Kalang may waiting shed. Pag-usap ta diha. Anha ta maghuwat ni Dong Jerry. Ganun anha pa man diha, ganun di naman dito sa bahay. Na! Akom sa imong pangutan-on nga, igo naman taong kong gisugong Dong Jerry. Maingon man siya nga. Dad asimano ya, Noy Tukloy. Ug adto mo maghuwat na ko sa waiting shed sa iskina. Kay agion talang mo. Mauna! Kaya ganun man lagi, usam kita ini. Huwag ko kasabot ani. Na! Ug wa ka kasabot, labaw pa ko bay. Ato lang kong huwat tungkot. Ala, nanaray. Siya ang sakay sa patrol car. Okay. Sige. Salamat ninyo, pare. Lah! Ha! Niga! Ang ngayon ng Dong Jiring nagsulob sa uniformis-pulis ba yun? Mura mag-gardo. Ang probinsyano. Salidang way human-human. Dugay kayo. Ay! Ganihan mo, Manoy. Di pa lang dugay. Saan mo ni binawangan siya eh? Ha? Dili ni pinuang, Manoy. Ganun din di pa magyug ka nakikabot na mo. Ganun din naman na dito sa bahay. Tungod kay gusto kong isuroy ta mo, Manoy. Isuroy? Ay, husto! Ay, sweldo mo ninyo runong no? Oh, sweldo no? Askang buwanga! Jerry, dong. Ay, patuya o gasto sa mga kwarta, dong. Ay, patakang waldas. Tiguman na. Kay magamit na mo sumabot. Dili, Manoy. May nungdanon ako kining adlaw. Bahalag mahurot ang akong sweldo karon, Manoy. Basta nga importante. Malingaw ta karon.
Unsa may nakamahinungdanon nimo karong adlaw? Manoy, may nungdanon kayo alang nako kanong adlaw. Kay ngano man lagi. Unsa man day naaning adlaw? Happy birthday, Manoy. Birthday din mo, ba no? Wah! Skang buhanga! Condolence, bay, condolence. Skang swiltihan ni mo ron, bay. Pilti, yun ni mo swiltihan. Swilti kay ka. Nga naman tukloy. Unsa may nakaswerte? Tungod kay imong birthday, natumong yun si imong adlaw na tawhan. Karaan na ito, Chloe. Karaan. Karaan mo di ay giyahag. Ay, pagkakidort. Sige na, Manoy. Mga untas gawas. Hindi pagkauman, manuroy ta. Unya, pamalitan ta mo og mga bagong karsunis. Manoy, gipangandaman gina ko ning adlaw. Tungod kay mahal ug pinangga ta kayo ka, Manoy. Dong Jerry. Manoy Dino. Para imo kining adlaw karon. Basig di lagi kay kanimong kwarta, ha? No, dili Manoy. Sweldo na mo karon. Unya, gawas sa mong sweldo, milusot ang akong loan. Milon kog tuyo Manoy para ligid sa imong birthday. Dong Jerry. Pasensya na, Dong. Wala ko makatimaan sa kong birthday. Ibaw ka na baya nga pila na katuig nga wag yung ko'y silibrar sa kong birthday. Nalimot ako, Dong. Naibaw ko na yan, Manoy. Huwag ka na maghuna-huna sa imong birthday tungod kay nakafocus ka man sa akong pag-eskwela. Huwag lang gani ka magminyo tungod nako. Dong, ikaw ang hinugdanon alang nako. Karamay timan eh. Ang paggraduar ni mo, huwag karon nga nahimo ka ng himpit mo sa kapulis. Mao ka na pinakanindot ka ayong nga regalo ni mo alang. Ay, day, kalayo gud nimong pananaw. Mura magbilapos bungbong imong pananaw. Uy, wala. Yaya. Uy, day, hilak ka man, ud. Ayaw taon paghilak, day, uy. Kay, putro ko naman kong kapayasong mata. Gamay butang mo to, dayon akong luha. Naglibo ko, Yaya. O ako mahibaw ko siya akong buhat. Ay, ayaw anang libog-libog, day. Mabuang. Basta dili lang mag-agig libog. Kung masugot ko sa gusto ni Daddy, unsaon naman lang si Jerry. Ay. Mahal ko si Jerry, Yaya. Ay, lagi ning mahal-mahal lagi. Ay, niya sabay palabihon ni mo. Ang kinabuhi sa imong amahan o ang imong gugma nga tong Jerry. Pero wa ko mahigugma sa lalaki nga buot nila ipakasal na ko, Yaya. Pida, day. Kung musugot pa lang na sila si Sir o katong Don Mariano nga ako'y mo pakasal siyang anak. Uy, buhaton yun na nako, day. Agwat taon na lang na ako. Pero hindi man mahimo, good. Tabangi ko, Yaya, B. Unsa may ako buhaton. Tabangi ko. Usa lagi taon akong ikatabang, uy. Usa ba to? Ulo, murag may milag ko po, day. Murag tuas kwarto ni Daddy Mimo. Ginoo ko. Basikot sinihitabo ni Daddy. Dali, day. Ito, una to. Ay, hala, day. Si Daddy Mimo. Ginoo ko. Daddy! Daddy! Yaya, pagtawag ko ambulansya. Pagdali, Yaya. Day. Ginoo ko, Daddy! Daddy! Tuan na, day. Ako na lang gipalakaw ang taga-Irof. Okay naman kas Daddy nimo. Ambot, dili man gid ko na siya magpada sa ospital. Gihatagan to nimo kwarta ang taga-Erof, Yaya. O, day. Katong imong gitunon. Maoy akong gihatag. Nabalaka ko, Yaya. Ngaunsa man, day. Nag-uol yung maayo si Daddy sa utang niya kang Don Mariano. Unya, day. Saon man na nimo. Kisabay ibong palabihon. Mahal ko si Daddy, Yaya. Oh, natural. Imo gud nang amahan.
Pero mahal ko usab si Jerry, Yaya. Day. Naglibog ko, Yaya. Naglibog ko kung kinsa nila ang akong palabihon. Day, Sheila. Sige dong. Kamu lang si Tukloy ang panuroy, ha? Pasensya na ka. Wa mo ka magsultidaan para ma-adjust unta na akong schedule. Okay lang, Manoy. Mangumpran lang mi si Noy Tukloy. Unya, adto na tas bahay mag-celebrate sa imong birthday. Oh, kamo. Panuroy lang sad mo. Basta kay akong tambag nimo. Ayaw na kay palabig gastos sa mong kwarta. Tipiki ng uban. Kaysa gayon nga magminyo na ka, di ka na maglisod. Di ka maglisod sa pagbuhi sa mong pamilya. Kaya may tinigom ka naman. Abi ni mo dong, ang mahinungdanon so sa kaminyo, kanang kamaw mo dasin ang kwarta. Kamao mo budget. Mao nga kung magminyo gani ka, pili agi ng babae nga kamaw mo das budget. Uy, naghisgot ka naman kung hinoon o kaminyoon, Manoy. Layo pa na, uy. Layo pa kayo na. Mga on lang sa tama, Manoy. Unya, humana to kaon. Kami lang si Noy Tukloy ang mangumpra. Bitaw, bitaw. Bitaw dong. Kami ni bala. Pauli lang sa'yo. Sige. Tara. Mga on sa tama, Manoy. Walang mahibaw si Sheila nga inartista ko lang ang pagkatumbag ko sa saok. O nakita ko ka mihilak siya bayo. Mahal yun kayo ko sa akong anak. Ug dili siya makabalibad sa gusto kong mahitabo. Ay, pasensya ka na, iha. Nadamay ka sa akong problema tungod sa pagkabuang ko sa kasino. Pasaylo lang yung taon ko, anak. Pasaylo ako. Asa si Billy? Papawas na balik, sir. Animal sin bata. May mga lihok na siya nga di malanggid ako. Nagkaabusado ng kanahan. Unyag maproblema ari lang gihapon dagan ako. Hello? Hello, kumpadre. Uy, kumpadre. Kumusta? Nanawag ka man. Kumpadre, buwan ha og Cebu ang akong anak. Ang imong kinugos, si Juanito. Oh, mahiyo hinoon. Kano sa siya muanhi? Murag, nana siya diha sa Cebu. Ako ganito siya ang gihatagan sa imong number. Uy, waman manawag di rin ako, kumpadre. Sige lang, sige lang. Patawaga siya, ha? Tawaga siya niya pakuntakan ako. Ako rin bahala niya din sa Cebu. Ako ning teritoryo. Busawa sa angay kabalakan. Salamat, kumpadre. Mobisita lang ko niya kunimo diha. Okay. Way problema, kumpadre. Anytime. Tawagi lang ko ugmani kay ipasugat ta ka sa airport. Okay, kumpadre. Salamat. Daghan kayong salamat. Sir, telepono, sir. May nanawag siya mong cellphone. Hello? Hello, Uncle. Si Juanito ni, imong kinugos. Kinugos sa bunyag, mga anak ni Mayor Tinaro. Uy, Juanito. Ay, pastilan. Di pala yun dugay nga nanawag si daddy ni Monaco. O nagpahibaw nga niya ata kuno sa Cebu. Kumusta? Uncle, bangi ko ba eh. Dago sa presintos kapulisan. Idako po. Unsa? Iho, nganong gidakop ka Manila? Sige na lang. Ay, kabala ka, ipanhatagas ko mga tao. Sige. Bye. Bruno! Nana, sir. Ngano, sir? Tuwa sa presintos kapulisan, tuwa sa Juanito. Ang akong kinugos. Anak ni Mayor Tinaro. At tuwa siya, gidakop ko no. Susiha o gunsa ka ng hitabuha. Oo, sir. Noy Tukloy, paigo kaya na natong sudan? Ay, sobra po ni, oy. Wa man ka tayo mga bisita.
Ang uban ko mga kauban, basin og manghapit dire. Aw, punan lang nga to. Uy, si Manudino ka, basin og naa siya mga bisita. Na, kadtonos manoy nimo, imposible kayo. Kay wa man giti huna-huna nga, maghikay sa siyang birthday. Sige. Punan niya nato kung magkuwang. Anya, kung way bisita, tagbaw tagurot na dong. Dito, Chloe, way problema kung magsubra. Ang problema ka na magkuwang. Kay, ug magsubra, naway daghan na itong mga silingan. Aw, uday no. Naam dito silingan. Unsa kang orasa mauli is Manudino? Sige. Ako na ay musod, ha? Ako ay makiksulti sa hipi. Kailam na nako. Kailog na siyang Don Mariano. Sige, Bruno. Magguwa kami nga niya. Sige. Oy, ayaw mo pagduka-duka, ha? Bantay mo diya. Ikaw si Juanito? Oo, ako. Anak ko ni Mayor Tinaro. Sige, pangandam, ha? Kay makagawas ka karon. Ha? Tinood ka? Oo, pero mangutaan naman ako. Anong gidakop ka man? Uso ba sa ni mo? Gamay ka sa laay. Ulat na mong kubuhay sa hotel nga mong sudlan. Oo, nangulata rin ka. Sular ba na, uy? Sa sunod gani, ayaw pangulata. Pati adretso. Ha? Pila mo kabuok. Pila mo kabuok. Unom, sir. Das ko mga bodyguard. Di kay bodyguard. Sige. Pangandam na mo diya. Kay mugawas ta karon, ha? Ariyon ko na ang hipi. Saan sila? Salamat niyo, ha? Mga tao di mo ni Ninong Mariano? Unsa man? May lakton pa mo. May mando ni Don Mariano nga palahuson mo dito siyang bahay. Sige lang, mula sa amin dito. Napamipiton kayot. Di lang mo pakuyog na mo. Di lang tingali. Ina lang si Ninong nga, madtur mi silang puyan. May agano mi kayot. Sige, di magkakapakuyog na mo. Ayun lang. Sige. Panawag lang mo, ha? Kung may problema, ha? Oo. Sige. Alin na, hoy, tanda mo! Tama? Kita ninyo? Lakas kayo kung Ninong din ha. Soal kita sila sa kong dati. Buangan mo dito, eh. Imo tungking na nga, imo may mga bodyguard. Ako na. Sige, tara mo. Malitag siya po. Mutira tagdaan, una tamado sa masa sa Spanlor. Chicks tirada, taron. Tara mo. Mao ni mga batan una nga mikulata atong buhi sa hotel. Kiat na mga batana, mga abusado. Anak din ni Mayor ning usa. Mao ding abusado kayo. Pues magmahay mo karon kung nganong ni anhi pa magsipo. Magmahay mo kay nakita mo ni Agila. Di na mo kauli sa inyo nga buhi. Ay, kablak ka. May na tamay tabo ni mo. Talik payo na mo. Kalihat, kailangan ko kinga nga style. Alat! Behave, ha? Behave lang. Behave. Ayo, kamu, ha? Pagwat pa sa inyong turno, ha? Ako pa'y sunod ni Sir Juanito. Pagwat pa pahuman ko! Ilang lang ako'y una ninyo. Saman? Ay kabalaka, ikaw mo'y mauna nila. Ha? Kinsa ka! Kisa ka! Si Aguilar.
Maluig na ito na. Nami, ano mo na yun? Naibaw ko na. Kanadog na ko. Bisag iba pagkaraon, kaya na ako. Kaya nga tamo ka paghuwas mo! Huwag mo ka paman! Malikap! Agay! Kapatukulit si... Kisa ka ba? Ang mga taong sama ni mga doktor, wala yung natinis kalibutan. Dad, ano may sugot pa mga tagaan sa taas ng panahon? Magpaabot kong dugay ni Dad. Bili, iho. Ayaw lagod pagdali-dali. Dili man good, Dad. Gusto ko makasalmis daling panahon. Ayaw lagi pag-apura. Kapanuway ba ni mong anak ka? Gusto ka makuha na ni mo ng bayana? May mga nagdugusong ko na. Ano mausara? Bugo ka, Bili, bugo. Bisag sa bugo. Nagtuo ka nga makuha na ni mo sa tumang kasayon. Ha? Giingnan ta ka nga ayaw pag-apura. Ako ray mo trabaho, ako ray bahala. Kana kay misugot na, pero nangayo lang gamayng panahon, mo nga paghuwat litsi ka. Bida. Hello? Kisa man eh? Unsa? Asang napita? Sige. Nanako. Madoong na ko niya. Animal. Asas na ako. Ipaanda bang sa kinalbili? Yan to, sir. Daddy? Nagaling tao. Oh, Dad! Dako, dali. Sundan tas, Daddy. Ayaw mong palayo ni Daddy, ha? Oo, umili. Dad! Uuya ko na ng pagkapataya. Kurang dako hindi ka nag-atraso tawanan sa nagpatay niya na. Nagkaila ka ng tawanan na, Dad? Siya Juanito, ang anak sa kong kumpare. Oh. May gamay papel nga gibutang siya dughan, Dad. Masamang damo, wag tularan. Agila. Agila. Kinsa kini si Agila? Sir, naitaw nga gusto mong kingsultin mo, sir. Kaumuan ko siya nang namatay nga gibitay. Asa siya? Tuwa ko sa ospital, sir. May samat siya, agi pinusilan. Gusto kong masayod sa tinuod kita mo. At tuon ta siya. Unya, Dad. Kantong patay. Si Juanito. May gikontak na kong taga-punerarya. Sila na'y bahala sa patay lawas ni Juanito. Saan ako pagpasabot ang amahan, ani? Sige, larga na, Draco. Laos na sa ospital. Loito, Chloe? Wa pa mo bangon si Manoy Dino? Wa pamandong. Nay na. Pagkaon sa lamisa ko. Wa na. Bugnaw na. Unsa man siyang orasan na uli gabi eh? Na. Wa ba jud ko makabantay da kung unsang orasa sa nauli dong. Nakatuog man ko. Mao ba? Kung mamata na gani siya, Noy, ingnalan siya palihog nga medyo tinako. Oo.
Oo, sige. Sige dong. Amping ha, amping. Okay, Noy. Nindota yung barog aning dong Jerry, oy. Sukad lang na himong pulis. Kuyaw na kiglawas. Di na basta-basta. Dota. Bay dino sa doy. Daya sa bangon, oy. Mura magway planong mukaon. Gigotom ra ba ko da? Ana. Madisgrasyam kang sudan bay dino. Ay, day, mulakaw ka. O, Yaya. Pakikitaan ko si Jerry, Yaya. Nya, dili lang ka mananghid ni daddy ni mo. Basig mangita to ni mo. O kung mangita siya, igna lang ang may gilakaw ko. Asay ka man, sila. Daddy, Ay, ayaw paglakaw kay tingaling mo balik to nga ni si Billy. wa ko'y gustong makigsulti niya, Dad. Busa palihok lang. Kamu nalang pagsulti kon muanhi siya. Pero ikaw mo ituloy ni Ana kung mo ani siya. Dad, Iha, please. Mora ni sulbad sa atong problema. Daddy. Dad, gano man. Oh, Unsa may saad ako nga gingon ani man ko nimo. Iha. Unsa may saad ako. Day, day sila. Ay, Sir. Ngano man, sir? ambot lang si pa. Ngano gibiyahan man ko nila. Ako na lang usa dire. Nganong nagluib ka? Kao lang ko'y gutom pagkakitor. Sir Arnold po. Unsa? Jesus Mario, sir! Kuya Juan, luto ni mo, sir, uy. Unsa ito yun mo? Ha? Naa si Billy, sir, nangita ni mo. Ay, pasudlon, sir. Wa ni mo pasudla? Aw, gipasod, sir, oy. Sus garden. Ang ako ba, pasudlon ba nga ni Sala? Ayaw na lang. Ako na lang mo adto. Oh, di ka mo say hardly, sir. Mag-iilis ko, oy. Mutanaw ka. Ha? Di, sir, ay, di ko, oy. Oh, kita pa lang kung di mao. Una nga nung naapamang ka diha, ha? Pahawa na diha. Aw, oh, sige, arin ako, sir, ay. Pagkakidot diya, hani. Pweh! Oh, Billy, iho. Oh. Sir Randolfo. Oh, ikaw rin usa? Asa pa dahil daddy ni mo, ha? At ang paigya si kaso. May bisita siyang usa ka mayor. Ikan sa Leyte. Yun na. Unsa man? Nagkakaon ka na? Busog pa ko, Sir Randolfo. Si Sheila. Kuan, may gilakaw. May gila ko? Asa mo siya? Kuan, may gipamalit lang tingali. Sir Arnolfo. Kanus agad kami magkasal sa Sheila? Gusto lang ako magklaro ba? Kanus amag yun? Ha? Sir Arnolfo? Billy, iho. Akong ipasalig ni mo. Makasal lagi mo sa akong anak. Tagaan na nato siya higayon. Ako ray bahala nga mo kimbinser niya. O ikaw bahala ang sab kang mo diskarte. Welcome ka nga mo ani sabay. Sir Arnolfo. Mas mayo hinoon nga mo ani ka perme aron sa ingon, magkasuod gyud mo si Sheila. O kung magkasuod na mo, dili na lisod unya ang pagkumbinser niya nga magkasal mong duha, Billy. Pero unsao naman lang? Kung doon na sila yung hinigugma. Unsao naman lang? Kung daan na siyang mahinigugma. Makasulod pa kako?
Oh, well, kung ingnon tang punga nga daan na siyang adunay hinigugma, well, wa siya mahimo. Mapugos gihapon siya sa pagpakasal nimo. Ug ako na ang maningkamot niya na. Pero sukad, wa pa ko kabalita nga may hinigugma kinang ako. Naa siya'y hinigugma. Unsa? Oh. Ug nakatultol kay ko sa bahay sa mga laki. Ngayang hinigugma. O kung mao na, sige, kuyugi ko. At tuon taga ng bahay sa lalaki. Ako'y makisulti niya nga pabiyaan nato niya ang akong anak. O, ubani ko iho. At tuon ta ang bahay niya ng maong lalaki. Uy, hala. Nagkahibaw na di ay si Sir Billy nga may hinigugma ng daan si Inday Sheila. Ug iyang gisultihan si Sir Arnulfo. Uy, dili ni mahimo. Kinahanglang masayod anis Inday Sheila. Manawag ko niya. Human akong pangmura. Muhapit ko silang Jerry. Oh, ang akong cellphone. Si Yaya Salpa. Hello, Yaya? Doon, Day. Asa man ka karon? Oh, ha? Ni ako karon sa mall. Kaya nga naman ta, Yaya. Day, may isulti ko nimo. Unsa man na? Unsa, Yaya? Mauna, Day. Nadungog yun na ako ang ilang ipanagsultihan. Nahibaw na di ay si Billy nga may uyab ka. O nakatultol na si Subay sa imong uyab. Sa ilang Jerry? O kinsa pa man di ay may lain papagog kang uyab. Oo niya. Unsa may ilang plano, Yaya? Murag moadto sila sa bahay nila ni Jerry. Unsa? Oh, mauna. Lipa! Ako'y... Lipa! Sir! Naana! Ay, Day, putlong tanan nga itong panagsulti silpon. Gitawag na kong daddy ni mo. Sige, Yaya. Og salamat. Silpa! Sir, Nana, kadiyot lang! Anong kadugay ba ni mo modool kung tawgon? Sir, Ha? dito pa taong ko sa CR, sir. Oy, ang masag inig tawag ni mo, dool dayon ko, sir. Hilom! Hilom. Hilom bitaw. Paita ba yan ninyo, oy? Oy, manakaw miya, ha? Ayaw biya ikining bay. Yes! Yes, sir! Asa mabo, sir? Ang anong manguta naman ka, ha? Siyempre, muli niya to nimong iha Sheila. O niya mangutana kung asa ka. O sabay akong itubag, be. Ang magsag akong ingnon nga tuwa ka Saudi. O sa Saudi? Southern Island ba? O sa? Nindot, sir. Ganahan ka sa akong joke, sir. Kung mo uli si Ma'am Sheila ni mo, ingnan nga may gilakaw may kadiyot si Billy, ha? Nakasabot ka? Asa man mo lakaw, sir. Ayaw nagpangutana! Sige. Og mangutana si Ma'am Sheila og asa ka lakaw. Ako lang ingnon nga ambot. Ingnan nga atukos kasino. Oy, kasino pa. Asa ka kasino? Pe! Tawag na kong usap si Inday Sheila. Asa tagaro, sir? Lao sa punerarya. At durami mag-abot dito ni kumpadre, ang amahan ni Juanito. Gusto may po sa iyong presulti, sir. Huwag siya masuko. Masuko? Asa man siya masuko? Nga rin ako? Wa siya mabuwang. Niya siya din sa akong teritoryo. Magsuko-suko siya na kung ani. Pero basig mahayan ka niya, sir. Imo na ba itong ipasalikan nga huwag niya utang may tamo siyang anak din eh? Amo ginunta na'y mahitabo. Pero hanggaw man ang iyang anak. Itagaan akong tao nga makaprotehir kaniya. Iya mang gisapwera, iyang ibaliwa. Wa man niya dawata. Kaya naalagi ko no sa mga kauban. Soon sa nenitabo. Kita na iyang masulon. Kadtong iyang anak nga hanggaw moto'y angay na masulon. Bumbu ang sigsuko na ko na.
Di isang kauli sila buhi. Bisag kumpare ko pa na siya. Ha? Ibaw na bayamos kung batasan. Mulaban ug mutabang ko sa tao nga maayo nga rin ako. Pero bangis ko kung maunay kontrahon. Di ko mo ila bisag unsa pagkasuon. Bisag ako pang kadugot. Nakailagi mo na ako kung unsa ko mo'y masuko. Bisag ka na pang animal kong anak. Bukan ko na sa uog musukulan ako. Ha? Tuara si Yaya, Sepa. Yaya! Yaya! Nakakita na siya na ako. Day! Oh, unsa na? Maayo kay nakasibat yung kasbay. Ugwa ka makita sa mga tao ni Daddy, Yaya. Ay, ako magiingnan nga mangumpra ko. Kay ana akay ipapalit. Unya kanang musupak man sila. Maayo hinuon, Yaya. Tana, Yaya. Asa ba ta, Day? Pakikitaan na to si Jerry. Ay, dugaya mang gawas ni Baydino eh. Pila nakakaoras sa iyang katuog, no? Wa pa man gimugawas siyang kwarto. Ha! Naglami gitingali ang katuog da. Pero, posible po eh. Sukad ka na buntag. Wa man iudto. Nga wa sa man hapon. Nga tuog lang gihapon. Ah, bida. Pastila, no? Hala. Ang ako. Hey, huwa bagay nahitabo niya sa suhod, no? Ah, bahalag masuko siya. Sudlo na ko iyang kwarto. Ang bahala na. Ablihan ako iyang kwarto. Bay! Bay Dino! Ginoo ko! Way tao! Nara, sir. Kanang bahay nga magwang laggamay sa bahay sa pati. Mao ang bahay na itong lalaki nga hinigugman ni Sheila. Di ay, Pues, malas ng tawana. Pakit unti ka, Billy, kung unsaon ko ka ng tawana. Gusto ka? Ako'y mo seminar ng tawana? Ayaw lang, iho. Ako ray bahala. Hastang buanga. Nagwat-huwat pa ko nga mumatas bay din, no? Kay magdungan may panihapon. Giahak. Wa mo tao? Ako mo usang nahibilin din sa bay? Ay, pagkakidort. Napas mo lang inungo na. Ay, salamat. Basig si Baydino na ni. Akong ablihan. Siya na gini. Kamu? Asa kininggingan og Jerry. Ikaw ba? Ha? Ani ko matug. Huwag ka mo. Pagkita lang mo inyong kapawayan diha. Kamu ni bahala mo diskarte kung asa mo makatug. Way problema na, boss. Ikaw, boss, asa mo ka? Asa mo ka matug? Magdog din mo ni Ma'am Sheila. Masa? Kung pati gibayo, boss, ha? Fight yun. Imong gabi iron. Draco! Ayaw. Ayaw, anak Draco. Guess na tangan ni. Nahibaw ka ba? Nakuni ako din hi. Usa ko kabuot ang karniro. Niata sa bahay sa kong pangasaunon. Unya na tapapakita sa atong sungay kung magkasal na ni. Ha? Nya kamusad magpakabuotan sad mo.
Ayaw mo pakita ang mga sungayan po mo. Nagkasabot mo? Good. Gikan karon, kinala magpakita mo may pagtahod ganito ni sila. Ayaw ko ninyo badsata. Nagkasabot mo? Good. Good. Si, pangatulog na mo. Di nila mo gawas. Pangita na mo dahil kaligiran. Sige ha? Ay, kalami. Kalami sa akong tug. Sa nabarong orasa, eh. Uy, hapit naman di ay alasay sa buntag. Be, magandam na ko para pamahaw nilang Inday Sheila. Magawas na ko din is kwarto. Ay, thank you, Lord. Gipamatapak ko nimo. Hilaing grasya nga ako nadawat gikan nimo, Lord. Salamat, Lord. Lahos kuskusina, Lord. Aron, Uy. Hay! Hala! Kadaghan gud ang ing patay. Mga patay ni o buhi. Ha? Buhi goro. Naghagok man ni Polos. Lain-lain pa. Lain-lain pa klase sa hagok. Agaraan na pa'y tagoy-tagoy. Dasay ko. Ay! Kinsa ko taon ng mga tawana. Oh, Yaya. Ikaw man din yung nanuktok. Abi na kog si Daddy. Ay, day. Naalagi daghang nagbayad sa gawas, day. Abi na kog mga patay. Ha? Nay, unsa ni? Kanang upaw. Upat. Unsa man gyud ni? Upat lagi. Upat day, upat. Lain-lain ug hagok, upat di ay. Ay, sabay nagsuwatan niyo. Nay, upat ka tao, day. Naghigda sa gawas. Basta mga bati or bagnaong, day. Lain pa kay mga tingog. Kinsa man to sila, day? Basig mga kauban ni Daddy gabi eh. Pasagdi lang na. Pasagdan lang di ay. Kuyawan mong gugko kay, wa magkukailan ang mga tawhana. Sagdi na uy. Mga tao ni Daddy og ni Billy na Yaya. Niya gud din natog din ni Billy Joel, day. Niya tingali kay niya man ang mga tawhana. Mura man ang mga ikog ni Billy. Magsunod-sunod ko na asas Billy. Ikog din. Unya, apil ni sila kwintadas pa bahaw. Apili na lang, Yaya. Kay siguro gid kong palutoon kagihapon ni Daddy og pagkaon para nila. Kabay be putlag ikog. Siya lang bagod di ay ne. Ang pangutana, di baka ni mga dagkog kaon? Manoy. Sa'yo di mong nagmata? Dong, tanawan ni naon tukloy. Ngano man na? Naon sa man na? Naguba ang naong ni Tukloy? Daan ning guba, dong. Si Daan, good. Kaklaro anang mga bago pang burot, oh. Ngano man na? Gikulatan na siya sa mga tao sa Manisila. Ha? Dinis lang gabi. Ug ikaw ang lagi pangita. Dong Jerry, kinahanglan magamping ka. Ikaw ang ilang tuyo. Unsa? Kining, sir, niya na sila. Kinsa, Bruno? Ako, kumpadre. Hoy, kumpadre. Di ako. Kay gusto kong masayod kinsay nagpatay sa akong anak. Kinsa, kumpadre? Dayon una mo, kumpadre. Dakotag istoryahan bahin sa mong anak. Kinahanglang mapasabot ko ni mong maayo, kumpadre.
Pinangga ko kaayo ka ng bata. Wa pa kung makakita sa iyang haya. Mga uno na ta, kumpadre. Draco! Draco! Ina ang katabang nga panda mo ng pagkaon alang sa mga bisita. Yes, sir. Yes, sir. Dali, kumpadre. Ariyo na ta sa sala. Dali mo. Gamay na kagikaon, kumpadre. Tungod kay... Huwag ko malipay nining pagkanihi karon, kumpadre. Nagkasabot ko, kumpadre. Pero nahibaw kung nagkasabot ka usab. Dili kini akong kagustuhan nga mahitabo kini sa mong anak. Gisalig ko siya nimo, kumpadre. Kay matod mo pa. Safety ang akong anak nining dapita. Apan unsa man kining hinahitabo kaniya. Sapagkat tinuod lang, nagsubo sa bakos kamatayon sa akong inanak. So, kinsa man ang angay manubag niini. Dili ko makatugot nga way manubag niini, kumpadre. Naibaw ko. Pero sa dili ka pa mo basol rin ako. Tugote nga mapasabot ko nimo sa tanan. Sapagkat tinuod lang, gihatag ko na kaniya ang tanang proteksyon nga alang unta niya og sa iyang mga kauban. Apan siyang midumili. Tanan nga akong gi-offer niya iyang gibalibaran. Kay matod pa niya, kaya niya og sa iyang mga tao. Kumpadre, kung wa ka man malipay aning itabua, labaw na ko. Ug wa ko gyud kini katulgi og usa ka gabi. Unsay buot mong ipasabot? Gahi og o ang imong anak. Gani, sayang gibuhat nga pagbalibad sa akong gi-offer kaniya. Nainsulto ko. Pero tungod kay inanak ko man siya, gisabot ko siya. Diretsuha ko, kumpadre. Unsa man jud kining hitabua? Nganong nahitabo kining sa akong anak? May gibuhat sila nga dili maayo uban siyang mga tao. Unsa? May gidagit silang usa ka babae nga buot unta nilang pahimuslan. Apan wa nila damha nga sa ilang gibuhat, dunay tao nga nagmalasakit sa babae nga buot unta nilang luguson. Patay ang tanan niyang mga tao. Ug lakip siya. Ug ang pinagkasakit kayo, tungod kay gibitay siya sa pusti nga pinatuwad ug wa na'y kinabuhi. Diyon na kini may tabo kaniya, kung wa pa siya magmagahi sa iyang o. Kung wa pa niya balibari ang akong gi-offer kaniya, ang proteksyon nga akong gihatag kaniya. Pero saon taman iyang gibasura. Kaya nagsalig siya sa iyang mga kaubanan nga pilar kabuok. Ug ako nga iyang ninong, murag hapit na wa na niya respetuhi. Busawa ko'y nahimo. Wa ko mahibaw kung unsay ilang mga lakaw. Unsay ilang kibuhat. Umaw na. Nangidnap na isag babay aron ila untang luguson. Pero nadiskuhido sila. Kung misulti pa sila nga gusto na silang babae, bisag usa pa ka barangayan nga babae nga kuihatag nila. Pero wa sila musulti. So sa pumaya ko mahimo. Kung ikaw dinis kumbahin, tingali, magkatrukis gin mo. Apan may respeto ko niya, dili lang tungod kay ako siyang kinugos. Kundi tungod nimo nga akong kumpare. Akong suod kayo. So karon, mabasol ba ko nimo?
Usalay akong gusto may bawaan. Kinsa ay nagpatay sa akong anak. Kung dili ka makahatag nako sa maong pangan, kalimtan ko ang atong pagkakumpare. May naibawaan ka ba? Kinsay nagbuhat ani sa akong anak? Ha? Usa ka professional killer. Siya, mao si Aguila. Aguila? Di ko sila tugutan nga may buhaton sa kumangod. Oras nga ilang kinibuhaton. Oras nga ilang hilabtan. Muulbugid ang akong kubata. Way sibisan kinsa nga tugutan ko nga mapasakit sa kumangod. Basta dunalay mo binuang sa kumangod. Ipaabot ko gid tayo niya ang kaba anak gid mismong adlaw. Pwede na. Bay! Ano masay mo gigunitan? May batyon ka ba eh? May bawaan ka ni Tukloy si Dino kung unsa siya. Unsay sunod nga mahitabo. Kay galaan mga suki mas kahanginan ayaw sa pa sa pagpaminaw. Ang uban pang mga sumpay na sugilanon managlahing dalan. Tagsuwad og Direktor Riliano Spinner Joel Vinci, recording editor Randy Tayag, soundman Ricky Garing, kalit sa RMN Drama. Mga to listeners, ang part 3 sa Managlahing Dalan. Diyaw pagin mo abot ang gi-order. Apit na ron alauna mga listeners. Naniudto pa siguro tong rider siguro. Ako pa ko maniudto kay abi kog nana ba. Dadali po ko. Wala pa manday. Basig na rin ito pa siguro to. Katong riders nga ning tawag. Mga alauna siguro. Paabot ko tama na alauna siguro. Kaya murag alas 12:40 na. Alas 12:40 na rin mga listeners. Maabot na rin no. Ato lang pong isumpay na sa itong vlog ning ano. Audi na lang. Unboxing. Unya na lang. Pwede na pong isumpay, unboxing, no? Pakita rin ako ninyo, no? O maubagin ang muabot rin, ang headset. Kay muabot rin, unboxing na to, no? Isumpay na to kadiyot, no? Ato lang ikuan. Ato lang i-timelapse para dali ra. Ug mga listeners, thank you so much for watching sa itong mga vlog, for listening. Shout out ni Lucky Dog. Tapos Lucky lang si Pagot-Pagot. Si Lucky Dog. Thank you so much for watching mga listeners o for listening. Amping ang kanunay mga listeners. God bless us all og advance Merry Christmas.